Marso 15, 2026. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iya bang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala ni sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako, kay moabot ang kaghabion ug wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siya lapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloe. Kini ngalana nagkahulugan pinadala. Busa milakaw ang tao ug naghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila gitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Jesus nagmasag lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata ug giingnan ako. Lakaw ngadto sa Siloe ug panghilamos. Busa miadto ako ug human ako makahilamos nakakita ako. Sila nangutana, hain naman siya, wala ako masayod. Siya mitubag, unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang mga tao nga kaniadto buta, adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita ug siya miingon kanila, gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nanghilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini og nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata, kung tinuod kini unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag, siya usa ka propeta. Apan ang kadagkuan sa mga Hudiyo wala mutuo nga siya buta kaniadto. Hangtod gitawag nila ang mga ginikanan sa tao ug gipangutana, inyo ba siyang anak? Buta ba siyang daan sa iyang pagkahimugso? Kung tinuod kini nganong makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag, tinuod nga siya among anak ug tinuod usab nga natawo siyang buta, apan wala kami masayod kung nganong makakita na siya karon ug kinsa ang nag-ayo kaniya. Pangutan-a lang siya, kay but-an naman siya ug makatubag na mahitungod sa iyang kaugalingon. Gisulti kini sa iyang mga ginikanan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Sanglit nagkauyon man sila nga kadtong muingon nga si Jesus mao ang Mesiyas, dili na ilhon nga sakop sa sinagoga. Kini ang hinungdan nga ang iyang mga ginikanan miingon, but-an naman siya, pangutan-a lang. Unya gitawag na usab nila ang tawo nga nahimugsong buta ug ilang giingna, isulti ang matuod at tubangan sa Dios. Nasayod kami nga ang tawo nga giingon mo nga nag-ayo kanimo makasasala. Ang tao mitubag, wala ako masayod kung siya makasasala ba o dili. Ang nasayran ko lamang mao nga buta ako kaniadto, apan karon makakita na. Sila nangutana, unsa may iyang gibuhat kanimo?
Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata, siya mitubag. Gisultihan ko na kamo, apan wala kamo mutuo, nganong buot man kamong mamati pag-usab. Buot ba usab kamo nga mahimong iyang mga tinun-an? Og siya giinsultuhan nila o giingnan, ikaw ang tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Nasayod kami nga ang Dios misulti kang Moises, apan bahin ni adtong tawhana, wala gani kami masayod kung tagadiin siya. Ang tao mitubag, kahibulungan, kamo wala masayod kung tagadiin siya, apan iyang gipabuka ang akong mata. Nasayod kita nga ang Dios dili mutagad sa mga makasasala, apan tagdo niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Sukad masukad wala pagayod igdungog nga may nakapabuka sa mata sa tao nga nahimugsong buta. Kung kining tawhana dili pagikan sa Dios, wala gayud siya'y mahimo, sila mitubag. Natawo ka og nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo, og siya gipalagpot nila sa sinaguga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinaguga, unya hikit-an niya ang tao og giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo. Ang tao miingon ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini, ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo wala unta kamoy sala, apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.